Managlahi ang reaksyon sa publiko sa giaprobahang fare increase sa mga pampublikong sakyanan. Kadaghanan sa mga pasahero nga among nahinabi, uyon noon hiniini ug nakasabot ra sila kung nganong ipatuman kini. Apan aminado usab sila nga makaapekto kini sa pang-adlaw-adlaw nga budget. Ang mga drivers nga nahinabi mihangop sa maong lakang sa LTFRB. Apan mipasabot nga di pasab sila makapakobra kay mas taas pa ang pritihan sanglit magpaabot pasab sila sa taripa niini. Niadtong Biyernes, aprobado na sa LTFRB ang fare increase sa mga public transport. Ang minimum nga plitihan, 12 sa mga traditional jeepneys, 14 sa mga modern PUJ, samtang 13 o 15 sa mga ordinary o air-conditioned city buses. Mo increase yun sir, man kita mahimo ana. Kay bisan pag mo dili ta, may kuan mo bayad na lang kita kay masuko biya sa mga driver. Apekto oy dako. Dako yung apekto. Kay daghan patag estudyante, taas na ang gasolina ba? Mo na okay ra masad kay ang uban ba yan ang buhi, ang ubang tao. Okay, taripa. Basyo. Mapay taripa. Ano pa? Paabot pa. Ang bago, sige na, ang doswa pa. Lipay-lipay kaya puno-puno gamay sa income ba. Yaman maka sobra-sobra na jud og kuan. Maka patong bugas sakto.